Apan makaigsuonan ang akong usa sa punto nga ipasabot kaninyo, kining pag-interpret nato sa Bible, may reflect ba sa imo personally? And then to the extent nga makita kini the way you speak out, the way you live, the way you act, and of course your entire life or lifestyle. That's why yun si Jesus, my disciple, they shall be known by their own fruits. And the fruits that Jesus looks us is kining pagkamatarong sa tao. Kining naay ebidensya nga naay reflection sa pagkamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. So ang akong mga pagdasig sa atong mga viewers makaigsunan, posible nga dunay daghang nga confused karon tungod sa nagkalalahi nga mga interpretation. Pero makaigsunan, usa lang ang atong pinakaimportante panghawakan. Una, magbaton tag tinuod nga pagtuo sa Dios o mangayo ta wisdom, guidance sa Ginoo nga sakto ba ang imong pagtuo? Sakto ba ang ebidensya sa imong pagtuo? Kaya ang pagtuo di pwedeng way buhat. Ang tinuod nga pagtuo mo resulta nig maayong buhat, maayong gawi, maayong batasan, matarong nga kinabuhi. Munay tinuod sa bunga sa pagtuo. Ang pangutana karon kana imong pagtuo nga imong nabatunan sa imong reliyon, sa imong Dios, may resulta ba nagmaayong buhat? Ang buhat sa tao makita sa atong pagpamulong, binuhatan sa atong hunahuna. So kumusta man makaigsuonan? Diri sa social media makaigsuonan makaingon nga toxic kayo. Daghan salamat sa Ginoo daghang nagwali. Pero sad to say nga daghan kaayo makaigsuonan nga mga tao nga kining dali ra dayon nila hukman ang uban. Sad to say nga say ang respeto wala. Unsaon nimo pag-ingon karon nga naa kas kamatuoran, naa ka kang Kristo nga imong Ginoo? Unya wala gali kay batasan diri sa social media. Na din dali ra nimo pagsultig daotang pulo nga wala gali nag-ila. Hukman nimong tao, ang pangutana, maayo ba na nga batasan og kinaya? Mao ba na ang kinaya ni Kristo? Ang tao, ang body, makiigsunan kita, dili man ta dapat angay maglalis mag-away. Kitang tanan parehas ra gihigugmat as Ginoo. Bisan pag unsa ka makasala ang tao, entitled ka sa gugma sa Dios. Usa ka nga luwason sa Dios. Muna ang dapat ang tao na ay gitawag respeto o paghinigugmaay. Ang kabubuton ni Jesus, love one another, for this is the will of God. Paghinigugmaay sa matag usa og magpinasayloay. Kung nakita nimo sayop-say, ampo siya, ayaw hukmi, ayaw daota, ayaw i-persecute, iampo siya. Kung ikaw tinuod nga na Kristo sa imong kasing-kasing, wa kay katungod nga muhukom nila, wa kay katungod nga manghilabot nila. Respeto ang tao kay gihigugma na sa Dios. Kung wa ka nahigugma nila, labaw pa ka sa Dios, kay gihigugma sa Dios ang tanang tao. So makaigsuonan, ang kaaway na to usara ang yawa, kay ang yawa mo'y nagkurap sa una sa tao, ang yawa mo'y nagdaot sa una sa tao, nagkuba sa kinabuhi sa tao, nagkuba sa relasyon sa tao ngadto sa Dios. So ang tao dapat maghinigugmaay. Sumala sa pulong sa Dios, buhatang tanang gilang maayo ngadto sa imong isikataw. So ikaw igsuon, ikaw nga religious leader, wa kay katungod nga mo persecute sa uban. Wa kay katungod nga mo daot sa uban. Respeto lang, kung wa ka ganae, pasagdi sila. Kay individual kitang moatubang sa Ginoo. Matag usata na ay gitawag accountability sa Ginoo. Manubag tang tanan. But instead, ang atong buhaton, mag-inampuay, lig-uno natong lawas ni Kristo. And then at the end of the day, nga ang tanan managkaila sa Dios, mga lagad sa Dios. Ano na to nga there is only one God. Usa ra may Dios nga nagbuhat sa langit sa Dios, sa yuta. Siguro mingon ka nga Dios ninyo dili mao Dios nako, imo apo ng prinsipyo. But I tell you, there is only one God. So kung tinuod na nga Dios nimo, ipakita ang Dios sa gugma, kaluoy, pagbati, respeto, diya sa pulong binuhatan sa imong hunahuna pagpanabot. Igsoon ni gala, mao ng panahon karon nga atong ipakitang tinuod nga inigsuon sa gugma, pagpinasayloay, inampuay. Kung nakita nimong tao para nimo nga sila way kaluwasan, iampo sila. Ayaw hukmi nga mayon ka nga di maluwas. Bisan sa ugwali di mo maluwas. Kana nga statement makaigsuonan, I tell you, dili na iya sa Dios. Statement na gikan sa yawa.
Kay ang yawa ray gustong muhukom sa tao nga ang tao di maluwas. Ang yawa ray nag-double time karon nga damayon niya ang tao ngadto sa iyang pagkalaglag. Kay kabalo ang yawa nga ang tao gihigugma pag-ayo sa Dios. Busa ako mayon nimo wa kay katungod muhukom sa tao. Wa kay katungod nga imong hukman ang tao. But ako kang encourage, iampo ang imong isikataw. Iampo nato atong mga leaders. Ang tanan nga mga religious leaders, let's love one another. Maunay gikinanglan karong panahon. Salamat sa iyong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin nimo kanatong tanan, igsuon, padayon ug lahutay ta. Mamuhat ta nga Dios nun matarong nga dunay tinuod nga gugma sa atong isikataw. Ingon nga mao ni pagbati ni Kristo kay gihigugmat ang tanan, walay pinalabi sa Dios, walay gipili sa Dios, kitang tanan gimahal, gipangga sa Dios. Andam si Kristo mo pasaylo, muhugas, muhinlo kanato gikan sa tanang pagkadautan. So salamat sa iyong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin nato o maayong adlaw. Bye-bye.